Naghuna-huna ang mga tawo kon si Jesus mao na ba ang Kristo. Juan Kapitulo 7 versikulo 25 hanggang 31. May mga taga Jerusalem nga nag-ingon, dili ba mao man kini ang tawo nga gitinguha ang patyon sa atong mga kadagkoan. Apan ani siya nagasulti atubangan sa mga tawo, ug ang atong mga kadagkoan wala man lay ikasulti batok kanya. Ansa kaha, nasayod na ba sila nga siya mao ang Kristo? Apan nahibaluan nato kon asa gikan kining tawhana. Ug inagabot sa Kristo walay mahibalo kon asa siya gikan. Gikusgan dayon ni Jesus ang iyang tingog didto sa templo. Mingon siya, nahibaluan na ba ninyo kon kinsa gayud ako, ug kon asa ako gikan? Ang tinuod, wala ako moanhi dinhi sa akong kaugalingon nga pagbuot, kon dili ang tinuod nga Dios mao ang nagpadala kanako. Wala ninyo siya mailhi. Apan ako nakaila kanya, tungod kay ako gikan man kanya, ug siya ang nagpadala kanako. Tungod ni ining gisulti ni Jesus, dakpo na ante siya sa mga kadagkoan sa mga Hudyo. Apan walay midakop kanya, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Bisan pa ni Ana, daghan paghihapon sa mga tawo ang mituo kanya. Nag-ingon sila, siya nagayud ang Kristo, kay walay bisan kinsa nga makalabaw sa mga milagro nga iyang gipanghimo.